beef. Which one? Pang bulalo, bulalo. Pang nilaga. Kalding. Lalo. Kalding. Manok. Ito ang pang bulalo. Pang bulalo. Pero magluluto tayo dito ngayon ng giniling. Tatagtarin natin yan. Ito, pang bulalo. Yan yung bone marrow niya. Oh, yan. Malaki. Malaki itong bakang to. Okay. Ito, itong kalahating karne nito, gagawin natin giniling. Giniling. Itong parte. Ito. Yan. Yan. Ito ang pangginiling. Ito ang pangginiling. Yan yung pangbulalo kanina. Ito yung pangginiling. Tagtarin natin. Mas maganda kung ikaw yung magtatagtag. Wag yung sa meat grinder, hindi maganda. Mas gusto ko yung ako ang magtatagtag. Yan, tagtarin natin lahat. Lahat to, pangginiling. Ground beef. Ayan, tinadtad ko na. Tinadtad yan. Hindi yan sa machine ha. Tadtad sa mano-mano. Maggisa. Bawang, sibuyas. Masyadong, yan, kunti lang yung apoy. Barrio style giniling. DJ Away, DJ Barrio. Yes. Yes. Lagay na yan. Bagong katay na baka. Yan. Sasangkot siya natin. Bagong katay. Baka ni Mang Distre. Kinatay. Yan. Impauraga na. Nalabon na yung nalabon. Nakisang no, basik. Nalabon no, nalaka. Ado. Nalaka na. Ato yan. Nagado. Mano nga kilo. Mano lang pinagbayad ka. Mayatag. Natay di sa atin. Yan. Sangkot siya ito. Sangkot siya hanggang magtubig. Hanggang magtubig siya. Yan. Ang mga iba, pork giniling. Okay din, masarap. Pero ang kwan ko kasi, gusto ko yung papataas tayo ng protein. Dagdagan ng tubig, konti lang. Konti lang yung tubig. Yung sakto lang na maluluto siya. Yan. Please, mami. Yan. Konti pa. Ayun. Paskatan, samutan. Konti lang ang tubig. Yes. Takpan. Yes. Favorite when I was little. Which one? The Nike? No, all of these. Wait, 1, 2, 3, go.
konting tomato sauce. Tomato sauce. Konti lang. Oh, yun. Konti lang. Konti. Huwag marami. Kasi, basta. Huwag dapat marami. Konti lang. Yung iba, aswete. Tapos, ilagay na natin tong mga kwan. Red bell pepper, tsaka patatas. Magsabay yan, magsabay. Kasi ang habol natin yan, para yung flavor ng red bell pepper ay ma-incorporate. Yan, yan. Ganyan, ganyan. Style baryo. Baryo lang to, baryo. Pang baryo. Yan. Yan. Hindi ko nalilagyan ng green bell pepper. Kasi mayroon tayong green peas mamaya. Ma-over yung berde. Yan. Pero pwede mo nang lagyan ng green bell pepper. Pwede rin. Pwede rin yan. Nasa sa gusto mo ba? Yan. At green peas. Nagmalfunction tong camera. Green peas. Yan. Yan. Ang masarap na iginiling, alam nyo ba? Yung kalabaw. Kalabaw masarap. Iginiling. Yun ang kan namin sa baryo, no? Ay, nako. Masarap naimason. Yay, kwa. Nunuang tigiling mo, giniling na recipe. Naimas, kababaryaw. Naimas Siyempre, pagararado day yan. Napigsa. Naluto day tan. Nadun sa malaw na tiguguna. Gusto lang. Daytan, naluto. Iso daytan. Panangalang. Mga kastiti style baryo nga pampanangamot. Ada nga ron ina po yan, ada kay pansit, kasta nga talaga jay baryo. Sa tayo mga laday ta, giniling nga sida, kabel ka jay, tigid na. Kasta. Tas dyan, kastiti baryo style. Kasta. Adamot kay sili dito, sili, kasta. Isodaitan, kay style baryo. Basit ti carbohydrates niya. Inapoy, pansit, giniling nga beef. Paano? Manganan. Manganan ko na. Manganan. Basta pagtitipunin lagi na. Basta. Saka mo kumitab dito sila eh. Ay. Mayat. Basta ti style baryo. Madamdamamot. Da lumabas, ajay papataya witing, tumaya ka mot. Style baryo, basta sakag kape. Muy urid di baryo. Ureno tingtingal dawag kape da, kape kita tao. Ureno nakapudpudot tingal dawag kape tayo State style baryo. Kastoy na pansit, inapoy, kasta. Overload carbohydrate. Kasi siyempre, sumalog di taltalon madamdama. Da pamigsa. Kasta iti style baryo. Kasta Alam, tama na.
Mga tayon, mga kabarangay, mga tayon. Lang araw.